Hello, Ma. Hello, Ma. Happy Mother's Day. Salamat. Salamat sa iyo. Dahil kung hindi dahil sa iyo, di kami mabubuhay sa mundo. Salamat sa pag-aaruga, pagpapalaki, at pagmamahal mo sa akin. Kahit minsan may pagkukulang ako, ingatan mo mo kasi kalusugan mo, Ma. At mahal kita. Lagi mong isipin, ingatan sarili. And bless. Hello, Ma, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Mama. I love you. Basahin ko lamang po itong ano, liham galing sa iyong mahal na anak. Sabi mo, bakit hindi Oo. Ako nagbasa? Kaya hindi niya to nagawang basahin dahil ano daw, Naiyak. Naiyak at naiiyak. Una, we are blessed because you are our mother and also my mother-in-law. Salamat dahil sa pagtatyaga, pagsisikap, pag-aalaga, pagpapasensya at pagpapatawad. Sa amin ay naging kumpleto pa tayo. Salamat kasi hindi ka sumuko sa lahat ng pinagdaanan natin. Salamat kasi nangarap ka para sa amin. Kaya naging maayos ang buhay namin ngayon. Kulang ang isang araw para masabi namin lahat ng pasasalamat sa iyo. Sana ay madama mo na na-appreciate namin ginawa mo para sa amin Ang at mahal na mahal ka namin, Ma. Kayo ni Tatay. Nagmamahal ang mag-asawa. I love you, Ma. Happy Mother's Love you, Day. Ma. Oh, ano message mo pa naman? Ah, sa akin naman, thank you, Ma, kasi bilang isang manugang, napakasarap damdamin na ano. Pinapakita mo pagmamahal No. bilang isang iyong manugang. Thank you po sa lahat-lahat. Basta sa lahat ng bagay. Yun lang. Sana mag-enjoy ka sa inyong kaarawan. Ay, kaarawan ng mga magigiting na ilaw ng tahanan. Happy Mother's Day! Hello, Ma, kumusta? Happy Mother's Day po. Thank you po sa inyo kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko po makikilala si Jonathan dahil kayo po ang nagsilang sa kanya. At saka po, thank you po kasi mabait po kayo sa akin. Simula pa nung mag-boyfriend pa lang kami, tinanggap niyo po ako ng buong buo. At pag pumupunta po ako dyan, palagi po kayong hospitable sa akin. Tinatanggap niyo po ako dyan na masaya. Ano ko lang po sa inyo, ingatan niyo po yung sarili niyo dyan, yung kalusugan niyo, at saka, Happy Mother's Day po. Mahal po namin kayo ni Jonathan. Yun lang po. Happy Mother's Day, Ma. Salamat sa lahat na ginawa niyo sa aming magkakapatid. Thank you. Nandyan ka parati sa Happy Mother's Day, La! Una sa tanan, nagpasalamat ko sa Ginoo nga gihatagan ko mapalanggaong ginikanan na kanunay misuporta o migiya kanamo. Daghang salamat kay tungod sa inyong pagkadisiplinaryan, midako ming responsable, disiplinado, ug labaw sa tanan may kahadlok sa Ginoo. Daghang salamat sa mga sakripisyo na inyong gibuhat alang-alang kanamo. Dili mi mahimong successful kung wala kamo. So again, happy happy Mother's Day, Ma. We love you so much, kamo ni Tatay. Happy Mother's Day, La. Nya, salamat sa inyong duha, sa inyong gibuhat para nako og salamat pod sa inyong pag-alaga na ninyo nako dere sa Leyte niya. La, sorry pod kung usahay sipat ko, usahay pod pabadlong ko, usahay pod gahay kog ulo niya, na dili na jud siya ma-handle ba. Nya, sorry sad kung usahay arte ko kay kus pagkaon, pero kabalo man ko nga bisag ani ako batasan kay laban gyapon ko ninyo. So mao ra to, we love you. Inyong duha. Sugod kog luto 1997 hantod karon sige gyapon kog operate. Disinti ko na namo ko na ami kuan kinahanglan na disin ilong. 24 na katuig. Mao gani nagpa kuan sa akong anak, mao ni nagpaedukar gastos. Sa pagsugod na kog ice cream, ang akong luto gyud niadto mano-mano. Unya mano-mano hantod mga 10 years to. Nakahuman na akong mga bata og eskwela, nakatrabaho, gipalitan nako nila mixer, ice cream maker. Sa didto gikuha nako sa Batangas. Mao ni karon nga ang akong nag-operate kurente na. Nagpasalamat ko dako sa Ginoo nga gitagaan ko niya ka kabaskog sa lawas nga maka sustainer gyud sa 24 ka tuig nga pagluto sa ice cream. Pwede niya sa Tupperware. Di nagpasalamat sila sa ilang tatay nga mao nagtutok yun sa negosyo nga ice cream. Ila kong gi kuan ba? Gi dasig nga kining among tatay kugihan jud kaayo ug wa pa akong tatay di jud mi kalapos og eskwela. Basta makatilaw sa akong ice cream, labi nag order. Kunya kada tuig ang mga suki na kumubalik magyug order. Ako man gyud kuhaon nila sama ni karon i-deliver ko ni. Kadaghan naman siya sa pingag dos ni nako i-deliver. Sige nagbalik-balik sa kuan kanang order. Dis mas maayo ron kay kining ako kuan naman ni siya. Kanang deliver deliver man siya. Di na ko ingon nga magsuroy-suroy pa. Atong pagsugod sa pandemic wa gyud mi. Mingaw gyud kay bawal man ang magsuroy og magsuroy og ice cream. Kay lisod kaayo. Una wa gyud standby mga 5 o 6 ka buwan ba to. Wa gyud. Diha lang ko makalingaw sa pasak. Ako si Judita Corsilis, asawa sa mga ice cream. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan po kog kabaskog sa lawas karong adlaw. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga dako jud nagkatabang namo. Labi na og kanang nai-order o dako-dako man jud among mga kuan mga tag-adlaw. Aw mura kog hinkuan ko sa pagsugod kay murag hinay pa to sa una unya murag absunon pa tong among kanang puhunan niya. Gamay ra jud ginansa sa una kay hinay pa may ang ice cream sa una kay wa may order. Oo, 5-5 ra niya kuhaan pas matag adlaw kag puhunan. Di pa kaayo to kuan mura pag kuan kaayo kanang ug kuan pa murag lisod pa mi sa una. Nag-eskwela ako mga anak. Kapag eskwela gastos kaayo. Oo, tulo sila ng eskwela sa una dungan. Murag karon bitaha na nga murag nanay mga order. Kagi na mo sa mong ice cream, amo iha dapat usa og baboy, amo ipuhunan sa og naiagi sa ice cream, magkuan mig baboy, magbuhi. O pag nanay halin sa baboy, amo na pay project sa among bahay. Among unsay gusto na mo i-pundar amo lutuan og ice cream, ana na. Mo nay amo og basak. O among gikuan sa among basak karon. Ang basak na mo focus sa among ice cream karon kay naa nagkuan nami magpatanom nami sud semana. O kaya dako ra po naggasto ang basak kay daghan man ang palitonon na abono, na ay mga kuan sa mga kuhol, na ay kanang kuan sa spray pa nila, o nya suhol pas basak. O daghan oy. Dako kuan ang basak, dako gasto. Okay, kuan man sila ka kanang mura bag, mo respect man sila kung sa ako istorya. Ang akong mga anak dili man mo suway nako akong istorya mutuo jud sila. O o kana si Julimi akong inon nga day ay ngadto kuan ana day kay kanang ingon siya ma ato ko sa classmate mista pero ayaw lang day kay pagpuyo lang kay tingali unya wa ta kahibaw sa imong adtuan og naay mga binuang. O mo kuan jud sila, mo respect jud sila nako, di jud sila mo ako di ko motugot, dili sila molakaw. O mo jud na akong nakuan nila, di ba sila mosuway. Yawag nako ang taga Isabelanon nga unta og naay okasyon ninyo panagtang birthday, tawag lang mo sa kuha. Kay andam ko mo, sir, mo reserve ninyo og ice cream. Pasalamat ko sa Kakriba nga ikaw Sir Japet nga imo jud mi gingari gi-interview mi nga ipakita nimo sa YouTube nga kami naami negosyo nga salbi mo inspirasyon namo nga makita sa tanan. O nga kanang bisag pinobre pero naa man jud daghang order, mga dato mong order, mga oh, mga tagapasar mo order man namo usahay labi nag Christmas party, amot nagkarong Christmas party wa na may pandemic. Mobalik na ba sila sa una, kami jud kuhaon sa tagapasar. Akong gikuan sa taga Isabelanon nga wa pa kaila namo. Kung gusto mo mo order, tawag lang mo kay aron madeliveran mo. Magpasalamat ko ninyo nga makakita mo sa among video nga inyo ming kuan ba ma sana ma-appreciate nga kanang mo order jud mo tilaw mo sa among ice cream ug unsa jud ka lami. Oh, pasalamat ko sa Kakriba nga kami gi kuan jud mi ngari gi kuan mi sa taga Isabelanon gi ngari mi Sir Japet nga iya ming gi-interview kay aron makuan kuno among ice cream ba murag mo kani o mailhan jud sa tanan. Siguro kung nila ko ingon sila nga sa issue dito. Wala mo nagbantay sa bata. Di ba Mr. Dula dali. Mr. Dula sa Isabel. Happy Mother's Day. Salamat mi nga sa Mother's Day nga may gikuan siya namo regalo. Oo. Salamat sa tanan nga mo suporta nga kanang hinta mo tan-aw sa among kanang sana vlog. Oo nga hinaot unta nga makaayon sila sa among giluto nga ice cream. O imo ila ming kontak ko og mo order sila nga sila okasyon. Advance daan. Oh, i-advance lang daan nila tawag. Kay schedule Salamat pa sa tanan. Magpasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan pa mi kabaskog sa lawas ug gitagaan po mi og giya nga unsaon pag lami among ice cream pagluto nga maayo jud ang paghanay sa among ice cream. Magpasalamat po ko sa Mr. Donat ni Ma'am ani Sir Marvin ug Ma'am Ibele nga may gihatag siya nako nga regalo sa Happy Mother's Day. Salamat, sir ug ma'am. Salamat kaayo, Mr. Donat. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day po. Happy Mother's Day, Ma. Happy Mother's Day, La! Happy Mother's Day, Mama Gigi. Nga, Happy Mother's Day, Ante Marlene. O sa ako ang mother-in-law na si Mama Sonia. Happy Mother's Day ninyong tanan. O sa tanang mga mothers. Thank you! Happy Mother's Day, Mama Gingging and Nanay Julita ug sa tanan pa mga mama.